Bike fun ride gipaygayon sa kapulisan sa Davao del Sur. Tumong niini nga mapalig-on ang kalawasan kontra COVID-19 pinaagi sa pagbisikleta. Ani ang detalye. Gisalmutan sa dulan 600 ka mga biker sa Davao del Sur ang bike fun ride nga gipasiugdahan sa Davao del Sur Provincial Police Office. Tumong niini nga maengganyo ang katawhan nga mag-ehersisyo bisag dunay pandemya sa luwas nga pamaagi. So nakita mo gano'n ang COVID-19, isa man gud sa mga makapugong gud sa COVID-19 gud nga pandemic. Kanang mutaas ang ato ang immune system ug stamina. Mapabata, babae o idaran man, gilatas ang Digos Hagunoy Matanaw Digos Route. Kuan kay kanang pangpa-exercise pud sa imong immune system ba kay syempre nagoy pandemic so kanang i-ensayo na to ang atong lawas. Pinakatigulang nga misalmot mo ang 73 anyos nga si Tatay Carlos Samson. Kinsa 40 ka tuig na nagabike ug kaluoy sa Ginoo, wala pa kuno siya gibati nga mga sakit-sakit. Lamang ka kay ako edad ko karong mag 73, walay pagibati ako tuhod. Kung sa statistic lang, taas na kay 13 years pa ko, nagbike na ko kay news boy man ko sa Tagum. Wala lang ko maapil ko mga kompetisyon kay man ang exercise lang yun. Og nalipay tagda ko nga successful kayo, walay mga aksidente, walay mga panghitabo nga dili maayo og successful gyud kayo ang atong padula. Una ang fun ride gipaniguro sa mga organizer nga misunod ang tanan sa health protocol o gisigurong walay simptomas sa COVID-19 ang mga partisipante. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.